Malipayong Pasko kaninyong tanan. Akong nakita sa inyong tagsa-tagsa kapanagway ang grabe kasadya pagmaya ug pasalamat sa karon nga kapaskuhan nga ato ang ipasidungog para sa atong bata nga si Jesus. Akong pagtimbaya sa ato ang bisita sa atong sector head si Brother una nagulino si Brad Boy Racines o kiyang sister wife Ami o ato akong cluster head o napagyan si Brad Dudoy Ripurial o kiyang sister wife. Daghan kay salamat sa pag-anhi sa amuang Christmas party sa atong mga elders sa Focus for Christ nga maugay kapahilunaan ni labi na gyudtong mga nag-andam sa venue na mahimong hapsay o kamugaway ang ato ang kalanahon karon sa ako pong mga kaubanan sa bagtong graduate sa Focus for Christ. In behalf sa LGU Antequera, isip inyong SB members, kami sa ato ang Balay Lungsod, mapasalamaton kayo ninyong dako, mga katauhan sa Antequera, labi na ang mga miyembro sa Focus for Christ, tungod kay kamo yun ang sulundon nga mga citizens sa atong lungsod. So kay sulundon man nga mga citizens, kamo ang numero uno nga nagbayad og buhis para sa atong lungsod, nagsunod sa mga pamalaod sa atong lungsod aron mahimong hapsay ug kanunay nga malinawon, malambuon ang atong lungsod sa Antequera. Pasalamat kay ta diri sa Pilipinas no, sa kinatibuk-an nasod nga Pilipinhon, tungod kay wala nato ma-experience ang mga kasakit nga na-experience sa lugar diin mismo si Jesucristo na tao nagdako o dito mismo yagi sa buwag ang Kristyanismo dito sa nasod sa Israel. Kay sayo man tagtanan nga grabe kagubot sa Middle East, sa Israel, Syria, Lebanon, Iran, dyan ganit-ganit na sa tibuok Israel. Ay mga teroristang grupo, Houthi, na ay Hezbollah, Hamas. So grabe kagubot sa ilaha dito. Pero kita dito, bless kayo ta. Tungod kay peaceful kayo ang atong nasod ug malambuon tungod na sa pagdumala sa atong nasod nga maayo ang pagdumala ug labi na gyud kitang mga katawhan nga sulundon kayo sa ato ang mga balaod sa ato ang nasod nga Pilipinhon. Isip ko bagong membro sa Focus for Christ, mapasalamaton kayo ko kay nisamot ka meaningful ang among pagsilibrar sa Pasko. Tungod kay ako na yung nasabdan ng maayo kung unsa ang meaning, unsa ang simbolo nato nganong mag-celebrate og Christmas. Ako nadungog si Brad Boy ganina, Brad Boy Racines, kamingon siya nga pinakauna yun nato nga rason nganong mag-celebrate ang Christmas tungod sa pagkahimugso sa atong labang makagagahong nga manunubos sa kalibutan nga si Jesucristo. Tungod ini angay ta magpasalamat. Pasalamat yun kay gipakatawo ang ato ang manunubos aron maluwas ang atong kasalanan. Mauni nga nag-celebrate na daghang mga pagkaon ang atong gida para ay nga naman di ba birthday nga naman na atong himuon tapok-tapok sa mga higala. Mao gyud ni ang atong gibuhat karon og ako sugod pa gyud December 1 hangtod karon. Grabe way putol ang amo ang pagtambong sa mga Christmas party, pero hala naman kay unana man jud ning kinabuhi aron ta nga kanunay gyud nga hatagan ug daghan pang grasya sa kaitasan para sa atong tagsa-tagsa ka pamilya ug sa atong tibuok nasod nga Pilipinhon. So
Salamat kaayo sa ato ang mainiton kayo nga pagsandulutay. Ako yung na-feel kini nga komunidad sa Purpose for Christ nga murag nahimo nahong or dili lang kay naho natong tanan nahimo nato ni siya nga support group sa atong pamilya. Kay grabe kaayo ang ato ang relasyon ka samara sa tinuod nga managsuon. So muna nga malipay kang tanan nga na isakop ta sa kinatibuk-ang komunidad o miyembro sa Purpose for Christ. So sa makausap pa, Merry Christmas na ito tanan o Advance Happy New Year.